uban niini. Sa ingon nga paagi masayra ninyo nga gisugo ko kini kaninyo aron magpabilin nga lig-on ang akong kasabutan uban sa mga pari o sa mga kaliwat ni Levi. Matod sa Ginoo nga labing gamhanan. Verse 5, sa akong kasabutan, gisaaran ko sila kinabuhi og maayong kahimtang og gihatag ko kining tanan aron ila akong tahuron. Tuod man, ila akong gitahod o gikahadlukan. Gitudlo nila ang husto, dili ang sayop. Nagkinabuhi sila uyon kanako. Gibuhat nila ang matarong ug daghan sila gitabangan aron makabiya sa mga buhat nga dautan. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton. Og may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Let's pray. Among Amahan nga langit nun, salamat kayo Lord nga niining kagabihon. Sa gihapon niya kami makadungog sa imong mga pulong, nakahatag pod, nakahatod og mga pagdayeg, mga pag-awit. I pray Lord God nga kami nga niya karon o Dios, mito nimo ang imong mga pulong maglig-on ni padayon namo og maghatag dugang pangkasiguruhan sa among kinabuhi. We pray, Father God, nga kining among pagkinabuhi Ginoo, mahimo gyung masubay sa unsay imong mga pagtudlo. Mahitabo lamang kini Amahan kong masabtan namo pag-ayo ang imong mga pulong og willing usab kaming mubuhat. Busa tabangi kami o Dios kay wala gyud mi mahimo og wala ikaw. Wala igahom sa kangit-ngit nga makapangsamok kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og salamat kayong kining dapita imong gisilyuhan sa imong hamili nga dugo Ginoo. Among pasalamatan o Dios og dawaton ang imong mga pulong. Madawat sab namo ang tubag sa among mga pag-ampo. In Jesus mighty name. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. So karon nga kagabihon atong hisgutan kining katungdanan sa mga pari. Katungdanan sa mga pari. So, dapat masabtan nato pag-ayo nga kining gihisgutan din his Malakias, mga Hudyo nga pari ni. Kay diris Malakay, wa pa man ning Katoliko. So, mga Hudyo nga pari ni, kay wala pa man ni ang kanang, wala pa na sugda ng mga, ang colonization nga pagagihinahimo sa kining Roma. Kining Roma usa siya sa pinaka kusgan kayo nga nasod nga sa tibuok sa tanang mga kanasuran siya ra gyud ang nasod nga nakasakop sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Grabe jud ni ka-powerful. Unya walay nasod nga nakabuntog aning Roma gawas lamang sa ilang kaugalingong immoralidad. Ilang mga lalaki wala na nakighilawas o mga babae. Mga lalaki pod. Munay nakaguba jud sa ilaha mo nang kalit kayo silang natagag niwik sila og ayo. So, mga Hudyong pare ning gihisgutan dinhi. Kung maghisgot ka og kanang istorya sa tawag sa tao sa pagkapare, dito na nagsugod sa dihang gitawag ang katawhan sa Israel o gidala sa Mount Sinai. So munay mga Hudyong pare, lahi tong kaniadto nga kabahin pa nila ni Melchizedek, but arita magsugod sa kining Aaron na kaliwatan. Hangtod na ni sa Book of Malakay. Gitawag sila para sa pagbuhat sa mga balaan o matarong nga mga butang, mga sacrificial
mga sacrifices, offering, muna ilang trabaho. Gitawag usab sila arong manudlo sa katawhan. No? Gitawag usab sila sa pagpanudlo sa katawhan. But atong nakita nga kining Malakay before mosulod ang kanang silent years. Human sa silent years mosulod naman si Jesus. Matawa naman si Jesus. Gibana-bana nga 400 hapit tunga sa 400 or 400 years. Sa wa pa na tao si Jesus Christ, nahitabo ni siya. No? Katapusang pabadlong sa mga Israelite. Nauli na ni sila gikan sa Babylonia, diin didto sila gidisiplina sa Ginoo. Pagpauli nila, kini si Ezra maoy gitawag sa Ginoong manudloan nila. Pero niabot gyud gihapon ang kapanahunan nga bisan og unsa og tudlo ang katawhan, seryoso og matinumanon sa pagsugod pag-abot sa unahan magdula-dula na. It's same thing sa ato ang pagpakiglakaw sa Ginoo. Sa bag-o patas Ginoo lami kayong isigig ampo, lami kayong isigig basa sa iyang mga pulong, lami kayong maminaw mga awit para sa Ginoo. Lami kaayo ang mga mag-awit, magkat-on og pag-awit. Pero pag-abot na sa unahan, mopakyas og magduwa-duwa na lang sa pagpangalagad. Ako ning isulti sa inyo ha, by the way, sa akong mga naadrin ako nga mga sakop. Karong gabi huna, apil ang congregation og ang maabot ani nga pagtudlo sa tibuok kalibutan. Ningon ang Bible nga the house of the Lord, my house, shall be called a house of prayer. Munang bahala mo malipay mo masakitan mo. Sultian gyud mo di jud ko malipay nga dula-dula mo diri sa Anis Church kanang inyohang unsa na yung ipangdulaan sa cellphone, NBA. Unsa pa nang mga gira-gira diha. Wala jud ko nalipay ana. No? Wala jud ko umutan-aw ko ba. Makaingon jud ko nga nindot kayo man kay og stress nakakaayo na akay ng anak. Lingaw lang ba? Pero sad to say, naabot na sa palpit. Jag na diri og duwa. No? Onya. Na may katungdanan ang pare. Mubadlong, mutudlo. Unya og dili na ni sila mobuhat sa ilang katungdanan. Tawgon ni sila mga failure nga mga priest. Unya ang ilang kapakyasan makita nila diha sa mga tawo, sa pagkinabuhi sa mga tawo. Munang gibadlong kanako karon gabadlong pug ko sa akong kagalingon kay basin og ako ni napakyas jud. Kay wa man ti kasulti Wala ko naka-advise sa imuha nga ingani jud atong himuon. Lainon nato ning dapit para sa Ginoo, lainon po nato ning ngana bitaw. So unya na siya masabtan nato ning ayo because ang atong hisgutan dinhi kining katungdanan sa mga pare. Hisgutan usab nato kining mga consequences sa wala nila pagbuhat sa ilang mga katungdanan. Naay mga consequences, no? Especially, naigaduwa diri. Dato dapit naigaduwa, topoy gaduwa dito. Napoy tulo ka buk diri gaduwa. Topoy gaduwa dito sa likod. Sakit kayo, oy, mura ko. Wow, nduta, no? Papila ko ba? Papila ko na. Especially, og napatay mga gimbuhaton, gana ni mo, yay. Nga itong si Ardito, pa nabrasan. Okay, so padayunan sa nato. So, ang Malakay, makita ni mo dire ang kanang balik-balik nga sala sa katawhan nga mao ang kanang spiritual nga corruption. Spiritual nga corruption. Unya, kung imong sabton pag-ayo, subayon nimo pag-ayo, ang hinungdan sa maong corruption nila, kay wala nagbuhat ang mga pari sa ilang katungdanan. Wala na sila nagapamadlong, wala na sila gatudlo, og unsag yun ang gisultis Ginoo. Okay na, okay ra na. Okay na ba? So, diha nagsugod ang grabe gyud nga korupsyon sa tibuok
katawhan sa Dios bisan pagani sa simbahan sa templo. O kining Malakay chapter 2, abot na yung chapter 3, imong makita nga mura siya kining mga churches karon nga hinay-hinay og balik ani nga maong korupsyon. E sumayo nato ni tungod kay kining nga korupsyon mo ni resulta sa kining mga magtutudlo, mga magwalali nga gitawag nga mubadlong, mutudlo sa pagkamatarong nahimong compromise, na kompromiso. So ang resulta ani nahimo nga nahugawan ang templo sa Dios, sila nga mga katawhan sa Dios nahimong gikan sa ilang moral na immoral. Unya na sila grabe nga spiritual corruption. Nahaluan na gyud og grabe nga kanang naang unsay tawag ana? Kahakog sa kaugalingon. Because ato ning basahon ingon dito nga naghalad na sila og mga buta ngadto sa Ginoo, mga buta nga hayop. Unya ningon pag yun dito nga kanang mga sakit mo gipanghalad. Nanganak tong iyahang karnero og pila na kabuk diha katong pinakagamay nga masakiton mo gihalad gisunog para sa Ginoo. So na diri ang daghan kayong complain ni Lord sa iyang katawhan after this silent years na. Wa na nanagad si Lord. I mean gatagad si Lord pero di wa na siya nitingog. And gihuwat na niyang matawo si Jesus Christ. Kay ang mga gipanghalad, mga daoton. Ang mga naghalad, daoton. Na ay sakit ang ilang gihalad, ang naghalad pod, corrupt. So gihulat ni Jesus. Gihulat si Jesus nga mao'y matawo. Nga diin siya'y muhalad ug ang iyang ihalad perfect kay ang iyahang kaugalingon. But ano ning subayon mga igsuon because ay kanang nagbasa ko sa mga daghan kayong nagchat na pastor kaning gi-forward da jud first time jud ako nakadungog nga wali nga ingani untop jud kaayo. Munang pasalamat jud mi pastor kay dili pod kasagaran dili manggod ingon ana ka straight ang pagpamadlong, ang pagwali, ang pagsulti sa pulong sa Dios. So nakaana ako praise God. No? Unya na medyo higmata po ko sa comment ni Pastora Prima. Ingon si Pastor Prima nga, be a doers. Be the doers and not the hearers only. Bitaw no kay bisag unsaon man jud kalami sa mga mensahe, unyag dili gyud pud ta mobuhat, walay kapuslanan gihapon. Tama ba? So ako ning basahon arong makita jud nato ni ang problema ani. So ingon siya gitawag niya ang mga pari. Gitagaag katong danan. So ug atong hisgutan karon ang nailan sa tao nga pare katong magsuot og taas nga bisti nga puti. No? Niya balaan kayong manglihok nga na ba? Nginig laing adlaw tungit og madjong sabong mo'y kalingaw. Na? Muna itong nailhan karon. Pero sa pagkatinuod lang, kining mga Hudyo nga pare, grabe ni sila ka-istrikto kaayo. Layo raning ato karong giila nga mga ingong gitawag sa Ginoo. Kani adto istrikto gyud kay sila. Pero pagka ang tawo nga gitawag nga ilalom sa balaod, mas mulabaw pa na siya kaysa sa otoridad sa balaod makurap na. Kay na may balaod, na may pulong sa Diyos. Pero para nila, mas labaw pa man sila kaysa sa pulong sa Ginoo. Dito nagsugod. Atras na sa chapter 1, 6 to 14. Chapter 1, verses 6 to 14 sa Malakay ningon diha. Ang Ginoo, nga labing gamhanan miingon sa mga pare. Ang anak nagtahod sa iyang amahan ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan apan nganong wala man ako ninyo tahura. Mo ni complain sa Ginoo. Na? Ingon siya. Kamong mga anak nagtahod mo sa iyong ginikanan kay nahadlok mo, kastiguan mo, latoson mo, bakoson mo og dili mo motuman nila. Kamo pod nga mga ulipon, nagtahod mo sa inyong mga employer bitaw kana. Ang inyong mga agalon mga employer kay basin niya
mali-off ka or kanang matangtang ka, masipa ka gikan sa imong trabaho. So, nadlok po mo, ano man ang nagtahod mo. Pero si Lord ningon sa pagsulti, apan ako wala na ninyo tahura. Imagine kisa iyang gisultian ani, mga pare. Kining iyang gitawag sa pinasahi nga mga kasuguan. Kanang iyang gitawag sa pinasahi nga misyon. Kinagrabihan jud kayo. So ningon siya, inyo akong agalon apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalahan ako ninyo apan nangutana gihapon kamo, giunsa ka man namo pagpasipala. Kining mga tawo nga wala na jud diha kanang tawong nanay kanang spiritual corruption. Bisag badlungon pa na nimo siya. Dili na siya maka-acknowledge, dili na siya maka-recognize nga sala na nang iyang gihimo. Sige ra jud na siyang okay ra man gud ni. Uy ra jud na si pastor, okay ra jud ni. Ing ana siya, dili na siya maka-recognize ana. Sa verse 7, pinaagi sa inyong paghalad og hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. O karon mangutana gihapon kamo sa unsang paagiha nga wala kami mutahod kanimo, inyong gipasipad-an ang akong halaran sa pagdala ninyog mga buta nga mga mananap aron ihalad kanako. Naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Grabe ning complain ni Lord, no? Ngano ka? Ngano nga ang mga tao nga muadto sa templo, mga hayop nga ilang ipanghalad na ay mga diferensya nga ang kasuguan ang pinaka the best may ihatag sa Ginoo. Ngano ni? Tungod kay ang mga pari ani nga time sila mo ni approve. Sila mo naghatag og approval, okay ra na. Okay ra na. Sultian mo nako kani nga church kung magsige ni og okay ra na, okay ra na. Pangita na taglaing pastor ani. Unya ang manimba ani puro pud okay ra na. Tunga-tunga ba? Taga purgatorio. Kabalo mo usa ng purgatorio mga igsoon? No? Bisag yung saon yung pangita aning Bible di gyud kakitag purgatorio. Pero mo gyud nay ilang gitudlo nga nagyud kuno na kay katong di pa malangit kay napay gamay sala. Di pod siya pwedeng maimperno kay gamay ra lagi ang sala. Purgahon usa. Isultian ka na ako, gamay og dakong sala, pariho man gyud ang mga tubang, nya duha ra man gyud silot. Duha ra man gyud ang madawat sa tawo mga igsoon. Ang taong nanay pagkamatarong ni Kristo langit, ang taong makasasala impierno. Isultian ka na ako, og napay purgatorio, di na ta manimba, di na ta mangalaga, di na ta magbuhat og mga matarong. Kaya ang nangabilin na to magampo lang para na to aron ta mga luwas. Way problema. Pero kayong saon man wa mo ginas Biblia. Ang dato og si Lazaro pagkamatay, si Lazaro didto sa paraiso, ang dato didto sa kalayo. Napurga? Napay purga-purga? So, sa inyong paghalad og piang, masakiton nga mananap, og naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulayin ninyong hatag ang gobernador og gasa sama ni ana kung malipay ba siya. O hatagan ba kamo niya og pabor? Bitaw no? Kung tawo ko no, tagaan mo, uy bay, imo na niya akong sapatos, gisi, ipatahi lang na bay. Bay, imo na niya akong medyas bay. Nya, gisi. Smells good pa gyud. Aficionado, F2. Malipay ba ka ha? No? Labaw gyud siyang malipay og bag-o kayo. No? Natoy sa amin daring gida si Arjan niya gibadlong ni Mambire. Buak po na. Okay ra po to, ma'am. At least mampod. Dugay na to kayo, nakahinumdum ko. Kay wala na ko na to gigamit niya. Dako pabitaw siya. Nya kay daghan biya kayang manamin. Kaning atong church ato ni libuton og sa amin. No? Na nag-examine din rin, na po nag-examine dito ng po, doon yung pastor, pwede ko manamin?
Na may mga sa amin na to. Himuog sa amin nga itong mga bungbong tanan. So, tistingi ang governor. Sa pagkatinuod lang, makit-an nimo ang imong love and respect. Madayag na sa tawo nga imong gihatagan sa maong gasa. No? Kay bisan tuod og munas ginhawag yun nimong paninguha. Parang makabot nimo ng butanga. Pero kung love kayo nimo ang imong tagaan na, baliwala. Bertime pag tinarbaho, grabe nimong tigom baligya pang postiso. Kay ipalit nimo ng butanga, kay ihatag nimo sa imong hinigugma. So na-appreciate na niyang ayo. Pero kung tagaan na nimo siya kanang mga diin man kaana, special kay na oy pinunit ra na nako. Hala ninduta man ning address, diin man kaani kinuhit lang biya na nako atong hayhayan sa silingan. Di gyud siya malipay. So mao ni ang complaint ni Lord kay ang mga katawhan sa Israel, nakabuhat silag sala nga grabing pagpasakit sa Ginoo. Unya magdala karon silag mga mananap nga ihalad agi og kanang substitution ba. Kanang mga naman sila mga sacrifices nga naaman sila isilot unya kinanglan magdugo nga maoy ipaagas agi sacrificial kanang offering para sa ilang mga sala. Magdala sila mga hayop. Gidadaan nila si Lord. Og mga hayop nga, himalatyo na. Di na mo survive. Kana mo ako ihalad para sa akong sala. Kana mo ako ihalad para sa Ginoo. Kana mo ako ipasalamat sa Ginoo. Kana mo para sa kasaulugan. So grabe na. Unya, doon na po sila yung mga halad, kining ni ang mga gikan sa ilang mga first fruit, mga ani. Kung may gatag first fruit, ang una nilang ani sa maong mga tanom nila, ilang dadon na ngadto sa templo. Pero ang naitabo, uy, niya may bago, uy, kana, ihatag na dito, ihatag na dito simbahan kay, ni abitaw tay bagong ani. So ang naitabo, katong mga hugaw na, mga hapit na madaot, maoy ilang gidala dito sa templo. Onya, thumbs up ang mga pare. Okay ra na. Why blima? So diha na nagsugod nga naanay spiritual corruption. I mean, naana ang spiritual corruption unya nakita na lang na sa mga outcome na. Nang resulta ba? Makita na nimo nga grabe na jud ni nga corruption. So, padayunon nato. Ningon siya pagsulti. Sa verse 9 karon, kamong mga pare sulayin ninyo hangyo ang Dios nga kaluy-an kamo. Dili niya tubagon ang inyong pag-ampo og inyo ra kanang sayop. Mano usahay mga igsuon. Kana laging before ta mo reklamo, Lord nganong wala man nimo ihatag, susihon na to gayo atong kaugalingon. Kay ingon ang Bible inyo ra sayop. And then ingon pagkadiha, ang Ginoo nga labing gamhanan, nag-ingon, gusto ko nga sirhan na ninyo ang pultahan sa templo. Wa na'y silbi. Buabot ng time nga padong na gyud ta, magkauga, mauga na gyud ayo. Unya moingon na si Lord, og nagsimba mo or wala, pareho ra man. Mapay inyo ning sirad-an nga church. Musugot mo gingana ang mahitabo nato. Ako di jud ko musugot mga igsuon. Dili gyud taon ko musugot ana. No? Lisod kay ni. O nya, masubay pa jud ni. Ingon diha. Ingon si Lord, gusto na nako nga sirad-an ninyo ang templo. Wala na halad-halad, wala na simba-simba. Sirado na ninyo. Ipulaan si Lord. And after this, wala na, nahilom ng Ginoo. Imagine 400. More or less 400 years, si Lord nagpakahilom na. Ihulat na niya nga si John matawo, si Jesus matawo. And then, unya ayaw na mo paghimog, paghaling sa akong halaran, og kalayo nga walay kapuslanan. Gusto ba tang muhatag og mga pag-ampos Ginoo nga walay kapuslanan? Gusto ba tang magdayeg, mag-awit og mga awit nga wa nay kapuslanan? So dili ta gusto ana.
And then ningon siya, wala ako'y kalipay kaninyo, ug dili ko nadawaton ang inyong mga halad. Prangka ni, gigamit si Malakay, no? Giprangkahan. Di na ko. Sa verse 11, gikan pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsalop niini, ang akong ngalan pasipadan sa kanasuran. Murag gibiay-biay ang gipakaulawan ng pangalan sa Ginoo. Nga naman, ang ubang mga nasod, doon na po sila yung mga Diyos-Diyos. Mga Diyos-Diyos, dili tinuod nga Diyos. Doon ay mga baki, doon ay dragon, doon ay langgam, doon ay hitsura sa isda, koy, daghan. Unya, sa panahon nga na sila yung mga festival, na sila yung mga pagpasalamat, na sila yung mga Thanksgiving pong mga pagan nation, the best ang ilang gihatag. Pero kining mga Israelita, tinuod ang Diyos nga ilang gisimba, pero ilang hatagan og masakiton. Marikarelate yun taan ni ron tanan. Unya, bisan diing dapita, nagsulog sila insinso alang kanako, og naghimo og putli nga halad. Kabalo ka gi-prophesy na gani ning daan mga igsuon nga maabot gyud ang panahon bisag asang dapita do na gyud pagsimba. Nga himuon unya ang katawhan sa Dios. Gani nang hitabo na ni sa wala pa ni na wala pa kini nga maong corruption na hitabo. Bisan taga Babylonia. Nakaila sa Dios sa time nila ni Esther, sa time nila ni Daniel. Nagsimba sa Dios sa langit, nagsimba sa Dios sa langit sa yuta. Pero ang nakamaot lang po tungod kay bisan tuod ang Babylonia, may simba na sa Dios ni Daniel. Nagpadayon gyapon sila simba sa ilang mga Diyos-Diyos. Mao man ay problema. Sa verse 12, apan wala ako ninyo, wala ako ninyo pasidunggi sa inyong pag-ingon, nga hugaw ang akong halaran o ang pagkaon, nga gihalad diha sa halaran, giisip ninyo nga dili maayong kanon. Niabot na gyud sa punto. Anong kaunon man na nimo nga gihalad na diha daot naman gani na daan? Sa verse 13, nag-ingon kamo, gipulan na kami niini, og ako'y inyong gipahimungtan, gihalaran ako ninyo, kinawat, nga mananap. No? Mag-Thanksgiving tamang guyod lang magbakang diliin nyo. No? Or mangawat mo mga hiniktan. Ngunya, oy, Thanksgiving na. Asa man tang isa may daghan rog manukan. Operasyon tagkanlabon. Gihalaran ang Diyos og kinawat. Gihalaran ang Ginoo og ginawat. Kini mo dako na jud ning grabe na jud ni. Onya ningon pag jud diha. Na kinawat nga mga mananap o mga mananap nga piang og masakiton. Nagdahom ba kamo nga dawaton ko kana? Kabantay mo mga igsuon nga dunay sugo ang Lord sa mga Israelita pinanguluhan sa hari nga si Saul. Sulungan ninyo ang ano to? Ay ba to? Amalekan yes, Amalekanhon. Amalekites. Unya patyan ninyo tanan apilang hari at tanang katawhan. Unya ilang mga hayop huta jud ninyong patay. Ang gibuhat nila ilang gipangdala tong mga tambo nga mga hayop. Nya sadang gisita na sila sa alagad sa Dios. Nang hunaw og nisulti nga nag-ingon gidala manis akong mga katawhan ning mga tambok kay ihalad ngadto sa Dios. Hala no? Mga butang nga laglagonon ihalad ngadto sa Ginoo. Hala, basig makatry ta ana ba? Ug ako ning ipaga sa Petro, di naman ni dawaton kay wa naman na numero. Kay nagisi, i-offer na lang ni. Munang naara dia, gipangkip ra nako. Kaya di mo, usap na nako. Gipangkip lang nako. Wala may mga number. Hala no? Ug ako ning ipalit didto, di naman ni dawatong inse. Di na ni dawaton sa ilahan ni
I-offer na lang ni. Marabang kabantay man ng kwarta mga igsuon nga ani diri na gisi na. Hindi na makita ng duha ka number diha. 100 pero 1 na lang naputol pa jud. Jadi naman na dawaton og imo nang ipalit. Di atong pick on aron di makitaan. Nya ini kakitaan, oy di man ni ilisin ni na kailain diha, di na jud nimo dawat. Hala no, sayang man ani. Parang di ni sayang i-offer ni nato. Tigom. Tigom lang. Nara diha, di man po na magasto. So, mo ni, grabe na kaya ning complain ni Lord. Ito sang humnan nagbasa ha. Sa verse 14. Tinunglo ang tawong limbungan nga naghalad kanakog daot nga mananap. Nga may maayo man unta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Kini, kay mo ko'y giingos Bible. Mo may giingos balaod, kanang pinaka the best jud. Pinaka-healthy, walay diferensya mo, ay ipahalad. Pero, kadtong ihid, kailan mong ihid? Anong wala na kailaling istapad? O, kailan na? Joke. Ha? Nya, ako usa kagamhanang hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran. May kahadlok kanako, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Now, nganong nahitabo man ni? Unsa man kay kinutuban ani unsay sinugdanan nganong nahitabo man ni nga mga katawhan sa Dios kahibaw man unta sila unsay balaod sa Ginoo. Nganong ang ilang gi-practice bisan diya sa paghalad, pagpasidungog, pagsimba, dili ba tungod kay kining mga gitawag nga mga pare, wala nagbuhat sa ilang katungdanan. Munang magka-problema ang church, dili lang kay mayong kang sikuan, usa jud sa ako adyong mabugatan, kana adyong moingon kong Lord, pakyas mo siguro ko, ani ba? Unsa man nga pagtudlo siguro, giunsa man ako di ay. Unsa pa may, ngana bitaw, ngano man, manamin man ta. Musamin man gyud ta. Manamin man gyud ta. Nga ing-ana. So kung luaga na to, muingon na pong, okay ra na. Deng hangtod okay ra. Okay. Nya kanang okay ra, pag abot ana sa panahon mahimo na nang seryosong balaod. Okay ra lagi na, wala na problema. Pero kaniadto, okay ra man tingali. Pag abot sa panahon, okay kayo na. So diha na nagka-problema ni sila. So kung failure ang usa ka tinawag sa Dios, ang pinili sa Ginoo, sigurado gina. Nakaibaw na ta nga kung may daot ang punuan, daoton pud ang mga sanga. Unya kung daoton ang sanga, nindot og harvest, nindot og bunga, dili. That is why gasugod kanunay sa punuan. Nakita nato nganong sa Old Testament dako kayo ang nahimong nabasa nato, nadungog nato karon ang korupsyon kung maghisgot tag kabahig pagsimba, perting dako Ngano ni failure ang mga kaparian dinhing dapita. Failure sila. Next, anto ta sa New Testament. John chapter 2 verse 13 to 22. Si Jesus miadto sa templo. Pag-abot niya dito sa templo, na? Kining John chapter 2 verses 13 to 22, giparaphrase na ko ni for the sake sa tong time. Si Jesus Christ niadto siya sa templo. Pag-abot niya dito, nakita niya, pagsulod niya sa templo, nakita niya nga naay lamisa sa tigilis og kwarta. Doon ay mga balayan dadto og mga salampati. Unya doon ay mga nanaggunit og pisi, nanaggunit og mga baka. Doon ay mga karnirong na nagsagit. Doon ay mga kanding ditong nahugaw na kayo ang templo. Doon ay tigilis og kwarta.
Sulay ako no inigsulod nimo sa simbahan mga igsuon. Atong iskina na ay Imlo Villar ang tapad, Palawan Pawn Shop ang tapad niya kay Western Union ang tapad Cebuana. Nga lingi ni mo diri, dunay mga plangganahan na mga tsinilasan. Unya paglingi na po ni mo diri speakers, may mga isdaan dunay simbahan. Imagine kunog mo na makita nimo sa sulod sa simbahan. Then ang pangutana, nahitabo naman ni sa Old Testament. Nganong nahitabo naman po ni sa time na ni Jesus sa New Testament? Nga naman, tungod kay dunay gipang tawag ang Diyos. Sila nga mga Hudyong pare, nga maoy mo tudlo og mo badlong, compromise na sila. Okay ra na. Okay lang. So atong sugdon arang masabtan na tog ayo karon. So example lang ha, ato exampleon. Sa adlaw sa pagsimba, si John nagdalag pandesal usa ka ice cream box nga dako. Hoy, thank you John. Saan ni pa snacks? Baligya ni pastor. May nalaman na ay panginabuhi. Sa pwede ko mayo, okay na John. Bitaw. Panginabuhi, good. Nakakita si Gio, nagdala pod si Gio og MXT, Natasha, Avon, unsa pa na mga brochure. Mga Tupperware, nga mga brochure des Tupperware. Gadala pod siya. Nahanap po lang, hangtod nga, inigsud sa simbahan. Doon naman kasi man na to na ana. Hangtod, kung pasagdan na nato, maabot na sa panahon, nga nawala na ang pagsimba, kay ang niabot, puro na lamang mga kalibutanong kalihukan, panginabuhi. Muna hitabo. Okay ra na. So diha mga igsuon nga problema, kabalo mo, muni dako kayong insulto. Sa usa ka gitawag og relihiyon, usa ka pundok, ikaw nga nagwali, o kining nag-amin-amin, o katong namaligya dito sa gawas og kandila, o katong tua ditong namaligya kwek-kwek, o katong namaligya balon, kinsa mo itong mga sakop? So dako kayong insulto nimo nga nagwali ka dire, ang uban naa sa sulod, ang uban tuwas gawas. Ang uban to, grabe kayo no. Nganong di magyud istrikto hug tudlo na? Kinahanglan gyud na unta, pero kay wa man gyud na buhata. So ang failure ani nakita dito sa mga punuan. That is why sa Old Testament nakorap ang templo. In the New Testament, mas labaw pang nakorap. Kinsay, unsay hinungdan? Compromise ang mga nagagunit sa maong responsibilidad nga gihatag sa Ginoo. Nakompromiso. Daghan kayo tong nang-invite sa ako and ingon sad ko, dili sad na evil. Kay ingon pa to ni Dr. Miles, kanang mga pastor nga magwali, hoy, Christian, ayaw na mo pag-business, ayaw na mo apel politika, ayaw na mo mga, short, masay tawag ana, mubo lang, o panglantaw na sila. No? Pero ako mismo sa kong kagalingon, di ko gustong mo engage. Di ko gustong mag-apel-apel. Ano man, galisod na gali ko. Dugangan pa na ko. Pastor, Good Samaritan ni. Makamotor ka ni. Pastor, una. Yes, nindot ang motive. Pero wata kabalo kung sa'y bitik sa kaaway sa unahan, nga pwedeng ang atong mga image, mga guba. Ganahan kagtawag kag pastor nga scammer. Ha?
Daghan ana, luoy kayo, mga alagad na sa Ginoo. Limpyo, hinlo kayo ang ilang mga motibo. Kay igo ra pud silang nasultian nga, Pastor, makatabang kay kaani sa mga church member nimo, kalisod sila. Intawon niya, makatabang jud kaani, Pastor. Apil ani, Pastor, kay mo apil pud sila, daghan ka kanig matabangan. Sige po, sa sinugdanan, lipay, tanan. Pag abot sa unahan, scammer na tanan. No? So, kung kining tawag sa Ginoo sa ato ang mga igsuon, o dili nato ni seryosohon, pag makuhaan na ni gamay, padung na sa okay ra na. Okay lang. Hangtod na gyud moabot sa panahon nga, sige ra tag okay, layo na daay kaayo ta sa Ginoo. Mao man ning hitabo. Sa Old Testament, naghalad sila, dili maayong mga halad nga to sa Ginoo. Nga naman, gitugutan sa mga pangulo sa mga kasimbahan. Pag abot din his New Testament, mas nilala. Nahimong merkado ang simbahan, ang templo. Unsay problema? Wala nagbuhat sa obligasyon kining mga gitawag parang magtudlo sa pagkamatarong pagkabalaan. Unsay iya sa Dios, unsay iya sa kalibutan. And nasabtan nato nig-ayo sa atong relihiyoso og mubok kayong panabot sa langit ng kaalam. Nga kining mga pari, sila raning naa sa simbahan. Sila ning nagsuot og puti. Sila ning mamubo sa dili sa tanom sa tawo. Tubo ka. Ngana. Sila ang muduol sa Ginoo. Sumbong ka sa imong sala. Nakasala ko. Sa may sala nimo, anak, sige sugilon diha. Tulo ra ka buk isugilon. Og ako'y pasugilon murag hapunan gyud kag paminaw nako ron. Ha? Daw na bitaw pa kay dili man ka kalawat og di ka mo kumpisal. So isugid di mo imong sala. Tulo ra pod ang sala isugid. Wala ay apil sugid tong isukol sa mama nang tubag-tubag, butang-butang. Wala. Hilabot kog nangka ngana ra. Hilabot ko mura yung mga sala gipang mura na naibawan na to. But sa pagtudlo sa pagtudlo ni Jesus Christ o sa pagpadayon sa pagpanudlo sa mga disipulo, gisulti o gipasabot, giklaro pagpasabot nga ang tanang mituo kang Hesus og midawat kaniya nahimo usab nga pari. Unsa dining pari? Ang pari siya ramoy sa Old Testament siya ramoy makasulod sa dapit nga balaan. Siya magkuha sa mga halad sa mga tawo. Ang imong pagsimba, ako'y mudala dire sa sulod sa simbahan og akong ihatag sa Ginoo nga pagsimba. Kaya di ka pwede mo sulod kay hugaw ka. Muna ilang trabaho. And then mo serve sila, mo offer sila, they will do something. Sila magdaig sa Ginoo, sila mo offer sa Ginoo. But in the New Testament, kitang tanan makasulod na. Because gibuak ni Jesus ang babag sa sala, ang maong kortina, ang dako kayong babag sa dapit nga balaan o sa katawhang makasasala, gibuak sa dugo ni Jesus Christ. So kitang tanan makasulod na. O kay makasulod naman ta gitawag natang royal priesthood. In other words, all the believers of Jesus Christ gitawag ng mga priest. Babae o lalaki, you are chosen for God's purpose. Doon na kay tawag para sa katuyuan sa Ginoo og naay obligasyon nga gihatag ni Lord mo. In other words, dili na lang ang pastor mo'y muwali, mutudlo, ikaw pod mo apil kag tudlo, mo dasig sa unsay imong mga nakatunan because we are all priests. Kita tanan. Mabasa nato na mga igsuon ato ta 1 Peter chapter 2 9 to 10. Ang 1 Peter chapter 2, 9 to 10, naghisgot nga ang believers, ang tanan nga katawhan sa Dios, gihatagan og katungdanan nga mauusab ang katungdanan nga nadawat sa mga pari. No? So ayo kumpiyansa nang nas imong tapad, ayo naghilabti kay pari na. Ayo naglibaka. Ay nagdaota. So, ningon diha ang 1 Peter chapter 2, 9 to 10,
Apan kamo mao ang piniling katawhan. Mga piniling katawhan ingong amen. Ang mga harianong pare ug ang balaang nasod. Na? Harianong pare. Unya ningon pag gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. See? Nga kaniadto ang trabaho sa mga pare, mauraman mo pasabot ras pulong sa Ginoo, pero kanang karon kitang tanan dunay katungdanan nga mo share sa atong mga nakatunan ngadto sa uban. And then nga pagyod gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kayad. Verse 10, kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, tinuod no. Di ta katawhan sa Dios. Kadtong time nga imong gituungan si Jesus, gidawat nimo siya, nahimo kang katawan sa Ginoo. Ug wa nimo siya dawata, karon dawata aron mahimo kang katawan sa Dios. Kaniadto dili kamo katawan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya, kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Muni na kanindot. In other words, dili ni gahisgot og mga Israelitang mayong kang piniling katawhan. Kaya mga Israelita, giingon naman daan nga sukad pa kaniadto katawhan na sila sa Dios. Kita, ang gihisgutan ani royal priesthood. Mayong kag royal priesthood, it means mga pare nga ang ilang kagikan hari. And we know nga si Jesus Christ, the King of Kings, ug nahimo tang anak sa Dios, pinaagis tong pagdawat sa King of Kings, mao nang gitawag tag royal priesthood. Ares English basahon. Ingon siya, but you are a chosen race, a royal priesthood. Na? Unya, a holy nation, a people for His possession. Kisa na nag-iyaday na to? Ang Diyos. And then, so that you may proclaim the praises of the one who called you out of the darkness into His marvelous light. So kita ng tanan mo sangyaw. No? Kabantay ka, kanang sige kag basag Bible. Magdala kag Bible mo adto kag silingan kay manangyaw ka, manirado na pultahan. Unang rason, basig matakdan ko ani. Ikaduha, wa po ko ikatubag, kay wa po ko basa-basa. Wa po ko simba-simba. Ngana na sila. No? Munay rason. Unya ang ilan lang nahibawan, di ato'y problema mga igsuon kay kanang naang natagam. Di ta ilubong. Di ta misahan. Ya kaya na may COVID. Di diya para mamisahan kaya na may COVID. Kay na-positive man tong mumisa or na-quarantine. So wala ra gyapon hinungdan. Sakto? Unya, asa naman taan eh. Huy, wala may pare. Wala man gud gibasa ang Bible. Nga ang tanang nigtuos Ginoo, pare. Problema pag pangita nga kanang naang ikaw nga tagtungod pare ka kanang nanambong diha tanan, pare na og nang dawat na sa Ginoo. Gisisgutan dire ni Apostol Pedro, they are royal priesthood. Kinsa ni sila? Piniling katawhan. O wala ka apel, di ka pinili. Pinili, pastor. Supari ka. O sa ibuhaton supari, magbuhat sa mga butang nga balaan, magtudlo sa mga butang nga balaan, o sa may imong gipang tudlo sa imong mga anak, mga maot, balaan. You're the priest. Mayroon ba dyan nga, kasagarang isulti mga igsoon mo, ingon dahil nga, og si Pedro, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko. Diya, mangutan na dayo, kinsay una? Sila kuno'y una. No? Kami may una. Wala gani nakatuod sa simbahan nga gituko dito sa panggawas nila gikas Egypt. Assemblies of God dito sa Mount Sinai. Gitudluan dito. Gipanguluhan ni Moses. Kami una. Kanus aman nag-una ang simbahan dito sa mga hintel. Nga ang istorya sa sugilanon sa Bible, di amas mga Hudyo.
hintil. Hintil ko no. Ha? Kinira ba dyan si Peter? Wala ni gitawag para sa mga hintil. Dito ni sa mga Hudyo. Pero ugnay mga hintil, naagi hapoy, katungdanan si Apostol Pedro nga motudlo sa mga hintil. Pero nagka-problema sila ni Paul. Ingon pa to ni Paul, I stood him before his face. O yun sa to niya pagsulti. Kaya kini si Pedro mga igsoon, sa wala pa niabot ang ubang mga apostoles, nakigkaon siya kaubas mga hintil. Kaya wala na ipkuan. Kita tanan, hintil o Hudyo. Nausa na tatungod kang Ginoong Hesukristo. Pag abot sa ubang mga apostoles o sa ubang mga Hudyo, dili mga apostoles, ubang mga Hudyo, ilabi natong dahil mga pangulo, kalit ni si Pedro ni distansya gamay. Wala ni paduol. Pagkahibaw ni Apostol Pablo, gigkwiliyuhan na yun siya. Muna atong pinulungan karon. Ikaw nga sa kahudiyo, nagkinabuhi sama sa di mga Hudiyo, unsaon ni mo pagkabig ang mga di mga Hudiyo, paingon sa pagkahudiyo. Nya mo ingon ka karon ang unang pope, si Peter? Sa ato pa, ang imong unang pope, gikwilyuhan ni Pablo? Nga naman, insulto na. Nganong insulto na? Because na ay proclamation nga once mahimo kang pope, wa jud kay sala bisag usa. Nganong nawalay sala bisag usa nga gigunitan ganini Apostol Pablo. Wa ko kabalo gigunitan ba basta kay mura sila ga face to face ka nang magdula bitag UFC magingana ayo na. Ha? Unya giingnan sa ikaw nga dili. Ikaw nga Hudiyo na kinabuhi sama sa dili mga Hudiyo. Unya gusto nimo nga ang dili mga Hudiyo makabig sa pagka-Hudiyo. Ato nang hubaron sa atong pinulungan karon. Ikaw nga Kristohanon na kinabuhi sama sa dili mga Kristohanon. Maninguha kang makabig nimo ang dili mga Kristohanon sa pagka-Kristohanon. Hoy, simba ta ba? Tagay-tagay po ka? Imo siyang sangyawan, ikaw pa'y kadala og tuba dito? Og Pepsi? Luod kaayo na. So dapat na ang kalahian. Kanang makita nila ang pagkinabuhi sa Ginoo diha sa imuha. Aron dili mabiay-biay ang ngalan sa Ginoo. Gani ningon ang Malakias 2 nga gibiay-biay og ayo sa tanang kanasuran ng akong ngalan tungod ninyo. Kay mo ingon mo nga ingana mo inganang Diyos pero inyong pagkinabuhi dili. Uyon sa ako ah. Di ba tama? And that is why ingon si Lord kita ni. Ato aning trabaho tanan. Pero kabalo ka, atong gipadaplin ang atong obligasyon, katungdanan sa mga pari. O ang atong gibuhat karon, gihalaran nato si Lord og piang, masakiton, buta, amang, bungol, daoton, nga pagsimba. Di ba ningon ang Bible, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength, with everything you have. Ipakita ang imong pagigugmas Ginoo. Pero kabalo ka, kining atong pagdayeg sa Ginoo usahay piangon. No? Example. Lead guitar, acoustic, bass, drum, napay keyboard. Way ka ba mong keyboard? Nay keyboard. Dunay usa anak nila nga nagplay nga perting habugas garbo piang nadaana nga paghalad. Gataas tas atong kamot nagdaig sa Ginoo pero kining kamot lagi kang nagpakasala. Nanuntok sing tingali piang nadaana nga pagsimba. Nagampo kas Ginoo pero nagpatigbabaw ang pagdumot og paggarbo. Ang garbo piang nadaana, masakiton nadaana. And eksakto kayo sa nahitabo. Nga ang templo gihatdan og mga paghalad nga daoton. Puro na ay diferensya. Ikaduha, ang templo gihimong merkado. Pwede man.
nga naa ta sa sulod sa simbahan, pero ang atong giproblemahan pangwarta gihapon. Tinuod na. Kanang naka sa simbahan gaampo ka gaday kas Ginoo, pero ang imong huna-huna sa kukuan ni. Panginabuhi ba? Sumurag na himong merkado. Na hugaw kayo. So, dili na ta makabuhat sa atong responsibilidad o padayon ta nga mga kapakyas ani. Karon, in the Old Testament, wala pa'y gitawag nga kanang gitawag Israelite, chosen people. But ang gihimo lang sa mga tawong nga dunay espiritu sa Dios, sila maoy nahimong pari sulod sa ilang panimalay. Sama kang Job. Si Job usa ka amahan. Doon na siya asawa, na siya mga anak. Pero siya naghimo og halad para nga ugaling nakasala ang iyang mga anak pasayloon sa Dios. Siya mo'y naghimog halad. So, ang amahan or ang ginikanan ni stand nga priest sa tagsa-tagsa ka panimalay. Si Isaac, siya ang priest sa iyang panimalay. Si Job, siya ang priest sa iyang panimalay. Si Abraham, siya ang priest sa iyang panimalay. So, muna ka niya ito. Ilang responsibilidad unsa? Ipatunhay nila, itudlo nila ang mga butang nga iya sa Diyos. Mauusab na. Kitang mga ginikanan. Pag nagsulti tas pulong sa Diyos, unya, dili mao'y makita nila sa atong mga buhat, atong mga anak maglisod. Maglisod jud og ayo. Dihay time nga, si mami nagingana sa cellphone. Nya ko pod gagunit po ko og cellphone, munang wala sa ako nag-FB ron. Gunit po ko og cellphone. Unya, si Say pod, gapa-download siya atong dragon nga kanang usana. Tanaw siya ato. Ito bang, lami po ni kay magkat-on og English ang bata. Lami kayo mo English tong mga dragon, lupig ko. Dragon to sila, mayo mo English. So, ga-download ko. So, tanaw po siya, lipay kasi siyang nagtanaw. And then, paglingi na nako, gagunit ko cellphone, kaming tanan, waiting ganay. Puro may gagunit og cellphone, nakana ako, di nako. Undangon ako ni. Nga naman, gagunit sa cellphone, kaya nang wala na, okay na, padong na mga tulog, ana-ana. Nakahuna-huna ko, gagunit big cellphone tanan, inigawas na ko cellphone tanan gigunitan. Kasakita, uy. Lami yung tatog kanang gagunit og cellphone niya, ga-type og verse kay i-share. Gagunit og cellphone niya, gingana dito. Ay, pildi jud, oy, pay na igo ko dire. Oh, na sila diha ni tago tulo sila kabuok. Kay magbangga-bangga man ni sila. Magkaubanay ba? Unya, terrorist. Unsay atbang? Ha? Counter. Terrorist nga team. Ha? Example ra akong hilingnan. Akong isulti. Example lang ha. Okay, terrorist nga team. Ibutang na to. Hermes, Makyong, Bernard, Rere, o Rekrek. Counter. Charis, teacher, Karis, Hana, Ara, Giselle. Fire in the hole. Ay, naigo. Padyo ko namatay na ko. Naasa na diyan. Nasa. Ginhawa dyan ko lalo mo saon na ko ni. Di sa ko. Kay maglisod kog tudlo ani. Maglisod ko og badlong. Makakita mo sila na akong gunit ko. So, kaganina paspasan ako download mga wali. Eh, harong magsigit ag paminaw og wali aning atong mga cellphone. Kay og kapuyo na sa Counter-Strike katong gira-gira unsay bag-ong pangalan ana ro? Ha? Delta Force? Special Force. Og kapuyo na ato mag-Candy Crush na po. Og kapuyo na po dato ari na po sa NBA mag
For my house shall be called a house of prayer. Di na prayer? Na? So, kita ni, mo ni ang atong obligasyon. Mo yun say, chosen people. So, sa kadaghan o sa kasgipili, ang ayang pasalamatan na nimo. Amen? Ikadua, royal priesthood. So, dili lang ka kay gitawag kang mahimo kang pare. Gitawag ka nga mahimong pare. Mahimo pag yung kang kaliwatan sa hari. Nga si Jesus Christ. Because siya man ang high priest. No? Siya ang high priest. Basahon nimo ang book of Hebrew, wala nila ang paring gisgutan diya. Si Jesus ra ang high priest. Wala nila ang halad. Siya mo'y halad. Wala nila ang dugog hayop gisgutan, iyang dugo mo'y gihalad. Siya tanan. O nya ningon diha, holy nation. So kung yung kang nation, mga igsoon, di ka hisgot lamang usa ka area, kanang nasura mo ng kaliwatan na. But it's a group of people. Mga, or kaning Kristohanon nga mga kaliwatan. So gipili ta ni Lord, kitang tanan ay responsibilidad, ani? Failure ta. Sa pagdala, pakyastas pagdala sa atong responsibilidad. Gani, imbis nga atong trabaho, i-bless na to ang mga tao, nahimo patang kapandulan nila. Ang usahay, uihan kayo ko anang hilak-hilak sa Ginoo, baluwas akong pamilya. Ui kaayo, abot sa gawas, buhat dito kapandulan. Kita pod nga nagsangyaw dito sa gawas. Apilon po ta. Dato o mga pastor. Kato lagi si kuan pastor o. Dugay na diha ninyo pastor no. Ade. So, ingana ang mahitabo. That is why ang Romans chapter 12, 1 and 2, gisulti ni Lord unsa ang trabaho nato as a priest. Kita tanan. Gitawag ni Lord mahimong priest ug mahimo ta nga iyahang mga gihatagan sa maong mga katungdanan. So, ang Romans chapter 12, 1 and 2 niingon. Ingon diha, busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamos pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. So, buhing halad. Abalo ba mong dunay naghalad o dunay mga patay nga halad? Naa. Ganang grabe natong pagsimbas Ginoo. Lami kayo ang atong panagdahig pero atong gugmas Ginoo patay. Patay nga paghalad. So gusto ni Lord buhi. Balaan og makapahimuot kaniya. Kaniadto simbolo lang tong mga hayop nga ipanghalad nga dapat ang hayop wala jud say problema. Kay mautos siya ang hulagway sa imong pagkaikaw. Nga sa atong pagpangalagad sa Dios dapat wala untay ikasaway. Pero kay na may ikasaway, si Jesus Christ nga walay gikasaway, maoy naghalad. Ug ang iyang paghalad sa diyang ato siyang gidawat na angkon pud nato. Munang sa tubangan sa Dios wa siya ikasaway, kay ang iyang makita dili si Insi, dili si Milyone, dili si Makyong. Ang makita niya ang iyang pagkamatarong, ang pagkamatarong ni Jesus Christ diha nimo. So ningon siya mao kini ang matuod nga pagsimba nga maoy angay ninyong ihalad. Verse 2. Mao na ni. Dili ka pwedeng mahimong compromise kay kung mo okay ra ka, okay na tanan. Mura rag ni sugot kang naay purgatorio. Verse 2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagis pagpabag-o sa inyong panghuna-huna. Aron masayran ninyo unsay kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. So, una, ayaw pahiuyon. Do not conform. Verse 2. Do not be conformed. Kana mo yung ikag mo conform mo pahiuyon, unsay binuhatan sa kalibutan, maupod ka. Dili. Mautong nagka-problema ang mga kaparian sa Old Testament ug ang kaparian sa John chapter 2, ang templo nagka-problema kay kining mga alagad sa Dios nga gitagaas katungdanan nahimo ng kalibutanon. Gasuot og Jesus reigns
Nandisko. Jesus reigns ang suot ha. Gagunit o long neck. Unya, lisod nagbalanse. Og mangihi, mabasa na. Magsayaw naman mangihi atong daplin. Silang nga naman. Jesus reigns ang suot. Ang ubat pa nakasuot og worship dyan. Ang pinakasakit mga igsuon. Nagsuot og arise, shine. Galing ko dito sa bangko. Unya, gaingana. Jis-jis lang. Nya, piso-piso dugang. Arise, shine ang suot. Lami po nang maglibot-libot, bisita ta kay ma-surprise. Grabe. God, unsa na ang imong the day of the great harvest. Na brown nga cross. Gunit-gunit atong daplin na kay isud na kayo. Na? Abi na kog di na. Dong, batanon pa kadong ayaw jud kuan. Lagi pastor, kay kuan nga na. Ayaw jud ka kay latuson mo jud ka. No? Di jud ka ikyas. Timing mo pong wala ing agianan. Wa jud laing agianan. Adto jud ko mo agi. Kay gitrabaho man ang pikas agianan. So diha jud ko mo agi. Arise, shine. Do not be conformed to this age. Ayaw pagpahiuyon. Unsa may mga kabalo mo dali ra kay pahiuyon ta. Pag nakakita tag-uso ning daghang buslot sa dunggan, hala pa buslot po kinadaghanan. Pag nakakita na kang kining gipang suot, dapat makita tong garter dire. No? Matinga ka kay ang karsunis abot dito pero walay panapton ning sa tubangan ara diri kutob. Nya makita tong inganaog bato kana bang luguranan. Nangatamnanan bag sibuyas, makita na. But be transformed by the renewing of your mind. Dili daw ka ma-transform kung dili i-renew. Nganong kinahanglan i-renew pag-expire ang imong rehistro, dakpan ka o di mo i-renew, need siyang i-renew. So sa kada adlaw gipanayinumduman ta sa kaaway nga mo ni ang atong binuhatan kaniadto og lami ni nga binuhatan og nindot ni nga binuhatan og nakapalipay nato ni kaniadto. So every day na niyang ipahinumdum mo ng imong i-renew nimo kanunay. Kaya kung dili nimo na buhaton mga igsoon nang sige kang mag-renew. Dapat bago na ko. Anyone who is in Christ, new creation. I am new creation. Sige kang nga na, kay og dili. Ingnon ra gani ka dito. Others naman karon di na mo respetar. Usa ra gani. Di mangod ay, kusara. Aris ako. Lakaw na po ka mo. Di go. Lain na ka karon. Lingkod siya. Di, manggol. Duha na. Tulo. Pag abot upat. Chip in tabay kay kulang pa. Arise, shine ang suot. Suot og bersikulong. Renew your mind so that you may discern what is good. Harong mahibaw ka unsay insakto, unsay tinarong, unsay matarong. Nganong kinahanglan nimo i-renew imong mind because kaniadto naa kay panguna-una nga insakto ni. Pero kung i-renew na nimo, you will know what is good. Dili tanang lami nindot ay makaayo sa imuha. Ma'am, no, lami lechon ma'am pero musakal wala tong dugo na ma'am. Woo! Di tanang lami ikayo sa ima. And then pleasing. Makapahimuot. Perfect will of God. Na?
mahibaw-an nimo unsay maayo nga plano sa Dios imong kinabuhi. Unsay makapahimuot sa Dios nga imong buhaton o unsay mga kanang mga butang, mga imong himuon nga makapahimaya sa Dios. May kita kag perfect, it means nga walay sagol. Nga imo-imo lang. Mauni ang ato ang ayang ikinabuhi. O kay ing-ani naman ang atong pagkinabuhi. Inigbuhat nato sa atong responsibilidad. Pag ingon natong ayaw na, mao ganing galisod kung sulti ani nila. Ano ba? Sige mo cellphone. Ikaw po, pastor. Romans chapter 1. Nga madlong man ka sa uban. Di ba din mo badlongon ni mong kaugalingon? Nya mo excuse pagyog ka no. For the Lord man eh. Kanang inyo. Mao gihapon. Puro mamogagunit. No? So, napailain. Kabalo ka mga igsuon pagka mo stagnant na, ang sunod nga mahitabo ana mamatay siya or makompromise ra gihapon og balik. Kanang gipasabot anang mastagnant kanang mahunong ba, ma-stop. Nga diha ra siya kutob, level na siya diha. Wala na siya pagtubo, wala na paglambo, wala na pagbunga or inana ra gyud na siya. Duha ray mahitabo ana. Una, mamatay, ikaduha, makompromiso og balik. Mabalik siya, makompromiso siya. Munang naitambag si Apostol Pedro nga nindot gyud kaayo. Kini iyang tambag kanang makaingon ka nga uy sakto na ning ako pero kulang pa di ay. Na? Mura na og makapalit jud ko og bike. Okay na jud kaayo. Pag abot sa bike hinduta man pog na motor di ay. Kay dili kapoy ang isikad anang ngana datong magbike tanang nakapalit ng motor giulanan. Induta man pudi ay kanang di ta maulanan. So nakapalit ng multicab. Induta man pudi ay kog bugnawon be. Nanay bugnawon. Induta gapog sige galambo ang tinguha. Galambo imong tinguha, galambo imong edad, imong paglakaos Ginoo way lambo. Ingon pa to dito, you grow old but not grow up. Nagtaas imong edad, wala ni tubo spiritually. Ngano man, diri nang daan, X na daan na diri. Kay kompromiso na, ikaduha, wala nagatinguha sa paglambo. Unsa may nahoptan nato dinhi karon? Paglambo. No? Kini si Hermes. Junior kay basig naka-live ag senior. Kini si Hermes nga junior. Di ka maong muduwag basketball ni. Pero gabutang itong basketballan sa ilaha. Di gud siya kamaong. Nadugay niyang duha. Nakato na dyan. Grabe no, makashot na dyan siya. Masyat niya. So maglambo. Samot. Nakaton lang. So, maglambo gyud. Basta kay naninguha ka og paglambo. Unya, kanunay po nimong buhaton. Mulambo kung kanunay nimong buhaton. Pero kabalo ka, kung panahon lang sa midweek or Sunday ning ato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo murag na ay lambo pero dili gyud pareha anang lambo nga gihisgutan gyud sa Biblia nga grabe jud kayo. So unsa may sekreto ana? Naitambag si Apostol Paul para dili mamatay or dili siya mabalik sa ma-compromise kining mga alagad sa Ginoo. Kitang tanan mga alagad sa Ginoo. Naitambag si Paul. 2 Peter chapter 1, 3-9. Dinhita mo, close. Ang 2 Peter chapter 1, 3-9.
Nga gihisgutan si Paul ani nga kinahanglang maglambo o si Pedro. Iyon ang verse 3. 2 Peter chapter 1 verses 3 to 9. Verse 3. Ang iyang Diyos nung gahom naghatag kanato sa tanan, tanggi kinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diyos nun, pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. So dunay gahom. Naada ay gahom. Nga gihatag aron maikinabuhi ginato. Ang verse 4, niining paagiha, iya kitang hatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Hunong sa diha, kanang sa Got Talent mga igsuon, dunay usa diha kahurado nga murag siya moy kanang say tawagan ng pangulo ana nga mga judge. Si Simon o sa apelyido na? Ha? Cowell? Simon Cowell. Kana bang sa American Got Talent? Or Britain Got Talent. Unya, every time nga naay mo, sulti niya nga, grabe makaluluoy kay kahimtang. Pero happy sila. Magjelo siya. Nga naman, sikat kaayo siya, ilado kay siya, pero kada adlaw siyang nagdaladalag kasing-kasing nga dili malipayon. Gani, dihay usa ka katong ni apil og Got Talent nga perting naghana siya cancer, na siya cancer sa liver cancer, lungs cancer, ug naa siya katong sa spinal cord. Grabe, unya ingon ang doktor 2% lang ang kasiguruhan nga mabuhi siya. 2% ra. Pero pag apil niyan, grabing ninduta sa siyang tingog. Napil siya. Unya naka-golden buzzer gani siya. Unya, iyang gisulti nga, nusa pa man ka mahimong malipayon, unya nagmoabot ng hard time sa imo ha. Gingnan ko sa doktor nga 2% na lang ang akong posibilidad mo buhi pa ko. Pero 2% is not zero. Grabe no? Kana ko kani nga pagtuo, kulba dun eh. No? Munang usahay og depressed ka kaayo, imong tan-awon tong kahimtang sa uban, makaingon jud kang blessed man dai ko. Nga naman inig abot anang mga butanga, kabalo kang gagunit nimo si Lord, pero sila wa sila kabalo kinsay gagunit nila. Sa verse 5, tanawa. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan og sa maayong pamatasan. Niaman tay pagtuo. So unsa may atong nahuptan? Kining mga maayong kagawian pamatasan nato. O kay naa na kaanang maayong pamatasan, ayaw pabilin nga ing ana lang ka dapat madugangan pa jud na. Kanang imong 5 nga madugangan og lain pag yung 5. Di jis na. Ayaw ka kakutito, oy, thank you Lord na nakoy jis. Pwede na akong mamatay. Dagangan pa naglaing 5, 15 na. O Lord, ani na ko 15 na ko kutob. So ingon si Lord, pag naa kay maayong pamatasan, dugangi pag yuda, og lain pang maayong pamatasan, it means magdubli pa. And next, ingon siya, sa kahibalo, dugangan pag yun, og lain pang kahibalo. So sa kaalam, dili di ta, muhunong. Okay na ko, na ako'y nakatunan. Praise God. Na, magdugang pa daw. And then ingon diha, sa pagpugong sa kaugalingon, ngadto sa pagpugong sa kaugalingon. Kung naa nakakaroy self-control, kabalo ka mga igsuon, pag masuko ka, wa kay self-control. Pero na kay ubo, grabe imong self-control. Especially og naa kas daghang tawo. Akong wife ko pa ultrasound sa ganiya niya, kay gaubo man siya. Ikaw, kumusta man mo dito? Muubo-ubo po ka. Ingon siyang muubugod, pero usahon na ako, tinagsarwa. Pero kanang kami na, totoo, katul ko na yung tutunan.
Na? Nanay self-control. Ato kag ICM, mamalit ka itong na dito sa supermarket. Gitudloan tag self-control aning COVID. Kani ato wa kay pugong hala mulaag yung ka. Pag COVID na self-control. Nindot po di maglaag-laag kaayo no kay way gasto. Sa mga ginikanan nindot na, pero natong mga anak murag balag magkagasto, mulaag jud. Na? Grabe self-control jud nimo. May kabalo ka? Kanang pag muubo ka, mahadlok ang mga tao nimo, mas mahadlok pa ang mga tao nimo nga nag-ubo kaysa sa mga kriminal. Tinuod na. Kining mga tao, mas mahadlok pa sa tao nga muubo kaysa sa mga hold-upper. Pag na'y muubo, basig COVID na eh. No? Ngano ka na mga igsuon nga uglain mo abo mo ra kag maaksyon kabalaka pero ikaw muubo wala ra. Mura bag ka ng uban magpakasala mo yung kang grabihan ni mo oy pero ag imong sala wala ra. Pawala ra. So magdugang yun ni mga igsuon maglambo yun ni. Unya napay lain. Ang pagkamainantuson ngadtos pagkamainantuson. So karon na nakay gatawag og kanang mapailubon kas mga pag-antos, mas mulabaw pa na siya. Dapat mas mulambo pa na. Ngano man, galambo ang mga kasakitan, ang imong pagpaubos mao ra gyapon. Unya ningon dire sa verse 7, sa pagka-Dios nun ngadto sa pagka-Dios nun ngadto sa pagka-Dios nun. Kung karon godly ka kayo, dapat next year mas godly pa jud ka. Ha? Di kay karon praise God, hallelujah, praise the Lord. Sunod tuig pistingyawa na ning ipangsulti. Hala no. Niya pa jud dire ningon niya kanang so ang mga igsuon, okay, inigsuong pagmahal ngadtos inigsuong pagmahal. So kakaron na kay brotherly love, dapat mas mulambo pa jud ng imong brotherly love. Unya dili tanan magkinuyugay ta sa atong mga mata mga igsuon. Wa jud ko kabalog unsay mga gipanghimo nato sa sagusa. Pero hinumdumi gyud ni nakit-an gyud kas Ginoo. No? Nindot biya po na mga igsuon nga naa kay himuon nga imong sikretong pagpakasala. Inigkastiguhon ka ikaw ra pod. Pero lahi naman jud na, lahi na pong isyu ba? Kadili man na pwede inignaa joy pagsulay kita jong tanan. Kita man jong tanan. No? Namay usay mahinanok ra tagtulog. Thank you Lord. Nya ang uban grabe na muna des ginawa. Sa verse 18, sa verse 8. Ana palain sa pagmahal o ang paghigugma. So kanunay siyang nag-usog. Verse 8. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon og mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 9, apan kadtong wala makabaton niini, buta og halap og nakalimot nga siya gipasaylo na sa iyang mga sala. Kung wa di ay taan ni, kabalo ka, ang tao mangyod gidisenyo ni Lord nga dili makontento, munang kanunay siyang nag-after og mga butang nga mas nindot, mas labaw pa. Unya, kung mahimo na tang espirituhanon, mauusab, di gyapon ta makontento. Kung naa ka karoy paghigugma, mas nangandoy pa kang mas mulabaw pa ana ang imong paghigugma. Na open sad ang akong hunahuna, mas nilapad og ayo ang ako ang kanang pagbati mga igsuon humas akong birthday. Kay ako jong gipaminaw og ayo ang gipangsulti sa ani nga family og ang family sa luon. Sa luon diha tiningong unsa to ha? Pungot kayo ko kay wa na kanay bisita to? Pungot kabantay mo kanang sa amo alahi ang pungot dire o kira kanang marasya o gaan-gaan lang kay mo murag na andan ba medyo nara kay gamay ano ni siya ha murag ing anak pero ang pinulungan na anak pungot sa amo kanang pungot mo patay na pag moingon na siyang pungot siya nimo ipablatter na daan isugilo na daan na dito pulis sir pungot nako si kuan
Kay kanang pungot sa amo apat yun yuga na. Na adjud say grabing labaw na siya kasuko, labaw po nas kasilag kumayon kag pungot nang buak iyahang ngipon nga makakita siya nimo. Magkagot ba? Mga buak ng ngipon, may pungot. Napungot jud ko nimo pastor kay wala na jud ka ngana. Oh, bitaw no? Tukon ng kakuha ni Ron. Na? Basta pagka tinuod lang naabli po ako, sige na ko tog balanse gyud tanan, nga grabe jud kaayo. Ngani jud ay. So, kabalo mo, bisan tuod og medyo dili pa kaayo ko makagets, di pa kayo ko makasabot. Ikaw po dili kayo ka makasabot sa ko. Pero nindot gyud di ay nga na imo jud nang i-open sa ako apan nang let og di gyud ka. Na open gyud ka, imo jud isulti. No? Kaya kung saan, unsa di man pod kurubot. Pareha man tang mapakyaso. Pag imo kong sultian, nagkat-on po ko. Kabalo mo, kinsa ilisod magkat-on, kanang sigig panudlo. Lisod kay nagkat-on. That is why Romans 1 nga tudluan gyud imong kaugalingon. Ikaw nga nagbadlong sa uban, di ba pud mo badlongan ang uban? Ikaw nga nag-ingon ibuhatan ni, wa ba pud nimo nagibuhat? Ingala ang Romans 1. Munang diha jud nato nakatunan pag-ayo mga igsuon. Nga kinahanglan gyud di ay kaning atong katungdanan, ato ning mapatunhay. Umuyong gay tag mapatunhay, ipatuman gyud. Nga og unsay atong, no? Sabi ko sa usa nato ka magwalali ikaw, pag magwali ka marag di na kay katuohan. Ano, pastor? Sige ra man kang joke-joke. No? Kapag abot dire grabe. Pagtuas ko siya. Lisod kaayo na. No? Pag muingon ko ni, mo gani, di ko pwede mo yung, hoy, kamo, sige na mag-cellphone. Ikaw po, pastor, mangana na sila. No? Kay lisod kayong itudlo ng mga butang, mga igsuon, nga wala po nimo. Ingon pa to ni John o ni Peter, pagkita nila sa bakol na sa tubangas templo, sa lapi o bulawan, wala kami. Pero kung sa'y naan mo, may ihatag na mo nimo, in Jesus' name, tindog. So kung sa'y naan mo, mo imong ihatag nila. O wa kay imo. As the Spirit leads, why tuon-tuon, di ragi ko magtuon, o sa'yo kayo wali. As the Spirit leads, bang! O Cubs Bible, walay nakasulat diri nga page, wala po'y nakasulat diri nga page, kay tunga dito sa New Testament o sa Old Testament. May igsoon, pinangga ta sa Diyos. Ang atong Diyos dili sama kang parao. Nga dugay buhian ang katawhan. Karon papaulion tag sayo ni Lord. Amen. Kay wala siya pulo nga gihatag. Oy, tuon-tuon. Andam gyud ta mga igsoon kay wala gyud tay ikahatag kung wala ta. So kay naghimo man ta ni gitagaan man ta. Naitawag si Lord sa to, gipili kaniya, gitawag kaniya, unya gihatagan kaniining maong katungdanan. Gitudluan usab ta sa Ginoo unsay angayan nato nga mga pagkinabuhi. Again, pag failure ang leader like Israelite, pag muingon ang hari, simba ta aning Baal, simba tanan ang mga Israelite kang dili patyon. Sunod-sunod na sila sa hari. Muna ang mga propeta naglisod, kay ang mga tao maminaw sa hari ug di maminaw sa mga alagad sa Dios. So kung ang hari na gani ma-compromise kini atong simbahon, sunod pod ang mga pari. So pag mo na itudlo pod sa mga pari, sunod pod ang mga tawo. Kabalo ka sa Bible mga igsuon siguro naas mga 3 or 2% lang ang gitudlo. Unya to as 98% ang gikan sa mga paganism, gikan sa mga tradisyon, sa mga culture, sa mga philosophy, ang gipangtudlo sa simbahan. That is why naa kay Bible ayaw palimbong. Maghupot ka sa kinaiasama sa mga beryan, minaw sila ila pong susihon. No? Daghan na kaayo. Bisan pag-fasting, panghilamos ka mo, panudlay, aron di mahibaw.
Karon lahi na, magsuroy-suroy atong mall nay abo ng buna. Bawaan gini. No? Oy, fasting ta karon, binignit ta, pero kusog mang libak. May pay ka mahal adlaw ka kaon kag karne, mapaubsanon ka. Magtabang sa uban. Di tuod mo kaon og laming pagkaon, pero nang libak pod. Kinagrabihan kayo na. So, karon nga kagabihon mga igsuon, ikaw ug ako gitawag ni Lord ining maong katungdanan. O kay gihatagan man ka ni ining maong katungdanan, buhatan ni. Sa imong pagbuhat ni ini himua nga dili usab ka ma-disqualified sa imong kaugalingon. It means sa imong pagbuhat ni ini, pagtudlo sa uban, pag-share sa uban, makita po ni sa imong kaugalingon. Unya, parang malikay ka sa kompromiso na ay tambag. Sa gugma, dugangag paghigugma. Sa pagpaubos, dugangag pagpaubos. Sa pagkamapailubon, dugangi pag yun pagkamapailubon. I tell you, kaniadto ang mga kasakitan, ginagmay lang, karon nagkadagko, karon ni dako, mas ni grabe, mas nagkagrabe. So ingon si Lord, ang imong pag-antos, pagkamainantuson, kaniadto maoray ni, dugangi pag yun na, dugangi pag yun na, dugangi pag yun. Kay aron nga, kaya natong sagubangon ang tanang pagsulayg mga babag aning kinabuhia. We are the chosen. Kita pinili nga mga, we are the chosen people, the royal priesthood. Gitawag sa Ginoo para sa iyang katuyuan. Og ayaw sayangan na nga katuyuan nga gihatag ni Lord sa imong kinabuhi. Dili lang si pastor, dili lang tong nakasuot og sutanang puti. But kitang tanan nga mituo, midawat kang Ginoong Hesukristo. Dunay katungdanan nga maong mo alagad sa tuisig katawo o mag-alagad sa atong buhing Dios. Hunungon na nato ang kanunayng paghatag og mga pagsimba nga piang balion. Pagsimba nga buta, pagsimba nga amang, pagsimba nga naay diferensya mga himuon nato ang giingon sa Romans chapter 12. Balaan nga halad, buhi og makapahimuot sa Dios. Muna ang atong sakripisyo, ang atong mahatag sa Ginoo. Let's close our eyes. Let's pray. Makakagahom og langit no namo nga amahan. Tabangi kami, Lord, kada usa namo Ginoo. Nga dili may makompromiso. Og padayo namo nga ipatunhay ang mga buluhaton nga imong gipanghatag sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dili basta-basta ang mga tawag nga imong gihatag sa kada usa namo. Gani gibubuan mo kami og mga gasa amahan. Subo kaayo Ginoo nga sa nanglabayng mga adlaw. Wala namo napatunhay Ginoo ang maong mga buhat nga imong gihatag diri kanamo. Gani mao man ni ang katuyuan nga imong gipili o gitawag o Dios. Pasaylo aming tanan, amahan, og tabangi kami. Nga amo jud ning makatunan Ginoo. Nga dili mi mahimong kompromiso o Dios. Tabangi kami. Samtang nagtan-aw kami sa kalibutan, kaanindot. Amo gyapong huna-hunaon pamalandungon nga mas labaw, kaanindot o Ginoo. Ang mga responsibilidad, ang katuyuan nimo, ang purpose, sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Intabangi kami nga higmata kami sa kanunay Ginoo. Nga sama kang iba, na compromise siya, na kompromiso siya tungod kay nitanaw siya, naminaw og iyang gikuha. Mausab mi Ginoo, akong unsay naakaron aning kalibutan na Ginoo, tabangi kami. Nga dili may mahimo nga makompromiso ni ana mga butanga, but hinuon magtubo kami diha o Dios sa ibuhang mga gasang ibubo sa mga kinabuhi. Ngamong paghigugma, madugangan og paghigugma, ang pagpaubos, madugangan og pagpaubos. Ang pagpugong sa kaugalingon, madugangan Ginoo sa pagpugong sa kaugalingon. Og padayon ning maglambo samtang naa pa mi mga kinabuhi Ginoo. Lord, I pray bisan karon ang mga pulong among nadungog. Dili ni mo labay ang kawang Ginoo, kundi
Padayon namo ning huptan og among ikinabuhi. Father, I pray in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kining tanan nga may mga balatian, Ginoo, among gipangayo o giampo kanimo amahan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon, nga ikaw ang Dios magabutang kanamo sa langit nung gahom nga magpadla sa among mga balatian. Ang imong tandog, Ginoo, ang imuhang pinasubay sa imong mga saad, sa imong mga pulong, that by your stripe we are healed, O Lord. Makita namo ni sa among mga tagsa-tagsa sa among mga kinabuhi. But Father God, may mga pulong sab ka, Ginoo, nga nag-ingon, ikaw bulahan ka, bulahan ka, bulahan ka. Nganong bulahan kami sa panahon sa pagsulay, sa problema, sa balatian, because we know ang imong kamot gagunit diri ka namo, Ginoo. Tabangi kami, O Dios, nga mahunong na namo, Ginoo, ang among paghatag kanimong pagtayig, pagsimba, mga pagampo, mga paghalad namo, Ginoo, nga sama kaniadtong may mga diferensya, Amahan namo. Sa panahon nga moduol na kami sa pagsimba, balaana nga mong una-unang kasing-kasing hinlui kami gikan sa among pagpakasala, aron mahimo kaming takos ang ayan og pinaka-the best nga halad sa imong atubangan, Ginoo. Thank you, Lord Jesus. I pray nga kining mga mensahe nga imong gihatag, bisag asa unya ni maabot, bisag kinsay makadungog niini, Ginoo, ang imong pagpasabot, ang imong pagtandog, magaabot sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, Ginoo. Tabangi kami, O Diyos, nga sa kanunay amo usab ning ma-apply. Yes, nga dili lamang sige migpaminaw, kundili kami ang mga magbubuhat sa unsay among makatunan diha kanimo, Ginoo. Simbahon ka namo, pasidunggan o halaran, samtang may kusog, ginhawa o kinabuhi. Dawata kini, O Diyos, sa ngalan lamang ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon.